matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Martes, Pizza 25 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2025. Sangan sa atong station manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, klase sa private o public sa tanang level suspended tungod sa kusog nga ulan dala sa bagyong Verbena. Kumilik mi pahinumdom sa voters registration alang sa barangay og SK election sa sunod nga tuig. Konsiho giuyunan ang resolusyon sa paghatag og pagpasidungog sa emisyo IIT NMPC isip unang Green Co-op Gold sa awardee sa Asia. Marcos administrasyon ipagawa sumala pa ang usa ka terorista si Saldico. Interpol Blue Notice giisyu batok kang Saldico. Upat gikan sa 16 ka mga flood control corruption suspect anaa sa ubang nasod. Balita sa gawasan nasod, China ipaundang ang mga giangkat nga seafood gikan sa Japan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Nigeria nagwilga human gipatay ang ilahang mga kapamilya o gikidnap ang usa ka pastor. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, suspendido ang klase sa tanang level sa private o pampublik nga eskwelahan sa Iligan sugod kagahapon alauna sa hapon, Nobyembre 24 hangtod karon Nobyembre 5 kon Nobyembre 25 kini tungod sa kusog nga ulan nga dala sa bagyong Verbena. Gi-suspende ni Mayor Frederick Siao ang klase aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante o mga magtutudlo dinhi sa Iligan. Gisugdan sa Commission on Elections Comelec ni atong Oktubre 20, 2025 ang voters registration alang sa barangay ug SK election nga ipigayon sa Nobyembre 2, 2026. Mulungtad ang pagparehistro sa Comelec hangtod sa Mayo 18, 2026. Abli ang ilang opisina Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 8 sa bungtad hangtod sa alas 5 sa hapon. Lakip ang Sabado ug holiday. Sa bagong mga rehistro kinahanglan nga nag-edad og 15 anyos sa wala pa ang Nobyembre 2, 2026. Magdala lang og usa ka valid ID og birth certificate. Ang ubang rekisito sa maglakip sa valid ID, barangay residency, PSA birth certificate, marriage certificate og original nga kopya sa mga dokumento alang sa verification. Ang mga musunod mao ang gikonsiderar nga valid ID sama sa PhilSys National ID Card, Postal ID, PWD ID, Students ID o Library Card, Senior Citizens ID, Driver's License, Student Permit, NBI Clearance, sa Philippine Passport, SSS, GSIS, Other OMID ID Card, IBP ID Card, PRC ID Card, NCIP Certificate of Confirmation alang sa miyembro sa ICC o IPIS o bisan unsang ID nga giisyu sa gobyerno.
Pahinomdom sa Comelec nga ang barangay ID, barangay certification, community tax certificate kung sidula, Philippine National Police Clearance o Employees ID dili na dawaton isip pamatuod sa identity. Giuyunan sa konseho pinaagi sa mass motion ang resolusyon nga giduso ni Councilor Michelle Sweet, Committee Chairperson sa Culture and Heritage, sa paghatag og pagpasidungog og commendation sa Emiso IIT National Multipurpose Cooperative, Emiso IIT NMPC sa naangkon nga kadaugan sa unang higayon isip Green Co-op Gold Award sa Asia. Ang maong pasidungog gihatag sa Asia Confederation of Credit Unions atol sa Asian Credit Union Forum 2025 niadtong Setyembre 12 ning tuiga sa Crown Manila Galleria, Ortigas, Manila, Philippines. Ang resolusyon nag-ila sa dakong kontribusyon sa kooperatiba sa komunidad, malinawong operasyon o padayon nga pagpasiugda sa green initiatives nga nakapahimo kanila nga midominar sa tibok Asya. Ang konseho mi padayag sa ilaang pasidungog o pagdaig sa Emiso IIT NMPC alang sa ilang kadaugan nga nagdala og dungog sa syudad sa Iligan o sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa kauluhan, wala pa nahuman ang mga pasabog ni kanhi Ako Bicol Party List Representative Saldico batok ang Presidente Ferdinand Marcos Jr. o kanhi House Speaker Martin Romualdez sa iyang bagong video message. Nagpasalamat kini sa publiko tungod sa nahimong pagdawat sa iya mga nahaunang video expose. Subling gihatagan og katinawan sa kanhi magbabalaod nga dili kini makabalik sa Pilipinas gumikan sa hulga sa iyang kinabuhi. Gibulgar usab niko ang sumalapay pagplano sa kasamtangang administrasyon nga pagpagawas nga siya ang usa ka terorista sa sulod og gawas sa batok sa nasod. Tumong sumala pa sa nasong lakang nga ilubong siya lakip ang kamaturan bisan asa man kini mo paingon. Gibarugan usab niini nga mahinungdanong masayran sa publiko ang tibuok nga kamaturan dungan sa pagpasalamat ini sa pagpaminaw sa publiko. Gipanghimakak usab niko ang impormasyon nga napaingon ngadto kaniya ang sumalapay 21 bilyones pesos nga sukuhay sa nahaunang pagbulgar sa ICI og ni Henry Alcantara. Sumala pa niya wala siya nadawat nga ingon ana kadako nga kantidad. Kamatuoran dungan pa niya gikan sa 2022 hangtod sa tuig 2025 ang kinatibuk ang kwarta nga miagi kaniya aron ihatag ngadto kang PBBM o kang kanhi Speaker Martin Romualdez ang 56 bilyones pesos. Pagpatinaw pa niini nga lain pa ang kantidad nga usa ka gatos bilyones pesos nga insertion sa presidente sa 2025 budget. Gilakbitan usab sa kanhi magbabalaod ang ana sa 97 bilyones pesos nga flood control insertion nga gibutang sa NEP sa 2026 nga national budget. Gipatinaw niini nga wala siya kalabutan sa mismong proseso sa paghatod sa kwarta kung asa miagi lamang ngadto kaniya o gilayon niyang gihatod ngadto kang Romualdez. Gikompirmar sa Department of the Interior and Local Government Secretary John V. Cremulya ang aduna nay giisyu ang International Criminal Police Organization Interpol nga Blue Notice nga makatabang alang sa pag-aresto kang kanhi Ako Bicol Party List Representative Saldico. Target sa giisyu nga Blue Notice nga makakuha og dugang mga impormasyon kalabot sa nahimutangan sa usa ka individual, iyang lokasyon o aktibidad, kalabot sa gayong criminal investigation. Kung sa oras nga maisyu na usab ang red notice, gamiton kini aron matultulan ang lokasyon o pag-aresto sa individual nga wanted o isilbi ang sentensya. Sa press conference kagapong adlaw Lunes, Nobyembre 24, napangutana ang kalihim kalabot sa taho nga posibleng anaa sa usa ka nasod siko walay extradition treaty sa Pilipinas. Tubag sa kalihim nga mamahimong adunay laing pasaporteng gihuptan siko sa iya ang pagbiyahe gawas sa nasod og ilang giberipika pa kung migamit pa kini og laing nga pangalan. Sa pagkaron dili pa niya matumbok kung asa ang insaktong lokasyon sa kanhi magbabalaod. Nauna na nga giisyuhan og arrest warrant siko
kauban ang 17 ka mga susamang akusado niya kalabot sa maanumalyang flood control project. Gibulgar sa Bureau of Immigration nga upat sa 16 ka mga personalidad dunay giatubang nga warrant of arrest tungod sa pagkalambigit sa korupsyon nga miputo sa pipila ka flood control project base sa report nga gipagawa sa BI. Ginipaingon sa Singapore si kanhi Congressman Elizalde Co gikan sa Agosto 6 gikan niadto na hibaluan sa mga otoridad nga nagadto ang kanhi magbabalaod sa nagkalalaing nasod hangtod sa Japan. Natumbok usab sa BI nga anaa sa Qatar ang kanhi Department of Public Works and Highways official nga si Montrexis Tamayo gikan niadtong Nobyembre 15. Ang naasoy nga kompanya mao ang nag-unang adunay koneksyon kang Ko og isa sa mga kompanya nakakuha og dakong kontrata sa gobyerno alang sa pagtukod og pipila ka flood control project. Natumbok usab si Sunwest Treasurer Cesar Buenaventura nga ana sa United Arab Emirates gikan niadto Oktubre 2. Sumala pa sa ahensya, naka-flag na sila sa BI system samtang nakaandam usab ang mga sakop nini sa tanang airport og pantalan aron masiguro nga hinanaling pagdakop o galing mubalik sa nasod ang upat ka mga nasangpit nga personalidad. Ang grupo nila ni Ko o ang ubang batch, ang unang batch sa mga personalidad nga nalambigit sa flood control scandal ang adunay warrant of arrest. O karon sa balita sa gawas sa nasod, ipaundang sa nasod sa China ang pag-angkat og mga seafood products gikan sa nasod sa Japan tungod sa kasamtangang panagbangi nga nag-ugat sa komento sa Japanese Prime Minister mahitungod sa Taiwan. Kini ang ikaduha nga higayon human nga gipaundang sa China ang pag-angkat sa seafood products gikan sa Japan tungod sa pagpagawas sa Fukushima Power Plant og treated radioactive wastewater sa dagat. Ang naasoy nga desisyon gihimong protesta sa China batok sa nahimong komento sa Japan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipaulanan sa mga protesta sa mga Kristohanon ang nasod sa Nigeria. Ilabi na ang mga opisyalis sa gobyerno human nga namatay ang tulo ka mga Kristohanong kapamilya o pagkidnap sa usa ka pastor. Ang nasoy mga Kristohanon gihulga o gipangtiunan og pusil. Mo hinungdan nga wala nila na rescue ang pastor o tulo ka mga Kristohanon. Apan pakyas ang kapulisan o kasundaluhan aron siguraduhon ang kahimtang sa mga katawan sa rural areas. Ang kapakyasan sa kapulisan nag-ugat sa kahinay nga pagdawat sa tawag sa paglihok nila batok sa mga rebelde nga grupo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga Verbena anakin ni mahimutang base sa gipagawas pag-asa sa vicinity of Talisay, Cebu. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 km matag oras, nga dunay pakuso-kuso nga 90 km matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 25 km matag oras. Samtang sa laing bahin, ang Sherline padayon makaapektar sa dagan sa panahon sa Luzon o Northeast Monsoon ang makaapektar usab sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Visayas, Mimaropa, Caraga, Masbate, ubang bahin sa Bicol Region, ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Cagayan, Isabela, Quirino, ubang bahin sa Nueva Vizcaya, Pangasinan, ubang bahin sa Luzon, ang makatagamtang paghapon madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa bagyong Verbena, Sherline og Northeast Monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:02 ug mosaop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply
Dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pit dyan sa balitan lokal kuni Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon maayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.